guys, what's up? Balik tag travel vlog. Naaday ko karon diri sa Kampo Juan. Ang entrance fee diri is 60 sa adult and 40 sa mga bata, and then 48 sa senior. Alright guys, ni-backlight ko okay, para ma-videohan ako diri sa gawas. Tulad do, magtura dito ilang parking area. Alright. Kampo Juan Memories and Milestone. Wah, dagi diri guys. Asli hanging bridge. Eco Adventure Farm. Heritage House entrance. This way. Wow. Oh, nakahoy oh. Alright, proceed ta. Tsada yung dalan guys oh. Ano ang kahoy ba? Wow. Saan kayo ngalan na yung mga kahoy? Comment down below daw guys yung name ng mga kahoy. Wow. Kampo Juan. "113 years old na daw ni guys. Dire din nilocated sa barangay Diclum, Manolo Fortich, Bukidnon. Cardo na. Buo na sa nilas guys. Wow. Wow. Kat, ada sa kataas. Wow. Ada kayo. Oh, naro. Wow. Oh, jadahan eh. Sa gate is 60 pesos. Entrance din dre. Saka ka sa heritage is 40. So, total of 100. Oh, wow. Oh my God. Sado. Ambot lang magmaklaro ba ninyo diyan sa akuan. Wow. Oh. I-tour lang tamo diri guys. Sungka. Oh. Oh. Wow. Naong sa loob diri guys. Grabe ka. Ano? Sinaw. Oh. So ako rin isa karong tao dali. Wow. Bay.
from Pangasinan daw ni gi-travel dire to Mindanao. So gibungkag ni siya tapos gi-rebuild na pod. 113 years old na balay. So, no, kuan. Alright. Kung si Rizal, bata pa. Bata pa si Rizal. Wow. Sa amin. Sabi yung antik yun, no? Wow. Ito ang mga old photos. Ano silang tag-iya siguro, family. May orasan. Wow. Mga books. Books. Oh. Musulod na diyan niya. Andre. Oh. Wow. Don't touch. Oh, malita. Alright. Proceed ta. Igulo. Bye. Ini guys. Wow. Apa? Solo. Sige na sila. Owner. Ooh. Napay sungka. Yan sa feeling natin sa sulod. Oh. Old pictures. Bangko. Mga bangko ba? Mga gagmay. Mga paint. Tara. Sungka gyapon. Bukidnon. Wow. Right, musulod at the pikas una. Na CR. Ay, ano siya? Pwede di ka matulog diri day. No. Mga nila CR. Nilang room para gusto ka matulog. Ngit-ngit lang.
Oh. Wow. Guys. Higa unon. Ito. So, mo nilang room. Skitero. Bed. Pa. Extra. Oh, pwede kang saka dito ibabaw. Unsay na dito. Bed rig yapon to. Ana sa CR dre. Let's try some color. Unsay na dre. Wala na. Kampo Juan pa. So, sinaw kebe. Collections. Alright, to the pikas. Oh. Dari pikas. Same ray lang room. Murag sumpay ra siguro to dito. Right. Hello guys. Right. Tapikas derita. Wow. Sila piano. Tigsal. Alright. Okay guys. Another sa amin. Ang view dari gawas oh. Ito. Piano. Pwede yan kang kasakad ito gabaw. Hindi ka diyan matulog. Nilang. Not sure if baligya ba or pwede rin gamiton for free. Siguro? Not sure. Alright. So, nara guys. So, Monjang sulod diri sa Heritage House. Diri located sa Barangay Diclum, Manolo Fortich, Bukidnon. So, tara. Sa Kampo Juan din eh. Nakilang boss kung ano, kalo ay mga dagang kalo. Tara. Ano ka ganiya? Ah.